umiimbing sa init ng kalinga mo. Ang sulyap, unang tingin, unti-unting namimihasa sa dilim. Ngunit nakita ko ang iyong ngiti, kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sarihang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa bisig mo. Sa yakap mo, inay.
Mass intentions offer September 17, 2020, Thursday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Cardinal Luis Antonio Gukim Tagle, Jacinta Patalingog, Abangan and Ransado families, Manilin Roldan, Father Felix Furlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad de Cuba, Walter Dijos, Francis, Cynthia Arnold Piner, Mark Boquiron, Nunoy and Bernadette Erizari, Ampi Arcos, Angeli Bano, Valdevera, Willie Ligayo, Angela, Analisa Bernardo, Wilfredo B. Castro. Physical and spiritual healing of Mark Lester. Good health, deliverance, guidance of Kali Balanga family, Lera Lu Biloso and family, Dennis Ana Leonila, Dennis Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardo Cabilan, Maria Concepcion, Carl Heinz, Rosemary, Andrea Nadesbauer, Ronnie, Hazel, Ron Justin, Ron Gabriel, Ron Daniel Villamor, Brian Carlos, Jane, Carl Dylan, Carl Deondre, Carl Darren Villamor, Edgar and Alan Villamor, Daisy Caballero, Roaya and Bocado family, Roger Chai, Jisa Cristil, Fitz, Esther, Pablo family, Cabigon family, Tabasa family, Risa Kiamco and family, Gilbert Kiamco and Diana and Jillian, Senchami Vicino and Rojas and Noval family. To pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba, personal intentions of Clint John Cabusas, for the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rosuela del Campo, Marlo Castro Ruela, Miguel Castro, Nadala Destoa family, Tesing family, Messina family, Laurentes family, Bertosio family, Cabusas family, Aurora Mahershal Gardner, Elaine Marie, Saint Paul, and Mateo Ryan, Hermila Kapangpangan and family, Sigmund family and Volio family, Balanga family, Bocado and Roaya family, Mr. and Mrs. Alfonso Retes and family, Cando and Ortiga family, Josay family, Ramos, Beloso, Belieza families, Kiamcos family, Mrs. Aquilina Dotelios Vidal and family. Birthday of Danit Echevarri and Benes Jan. 54th birthday of Marisa Batayola. 73rd birthday of Ligaya Biloso. Mass Souls: Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naon, Juanita, Matilde, Joel, Fee Silas, Teofilo, Crispin Jr., Rizal Jose, Marnie Ayapana, and Francisca Junas. Alfredo Perpetua, Leonardo Sr., Mauro Manuela Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romulito, Remo, Bectory, Fernando, Eloterio, Vidasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jeme, Reme, Lifong, Restituta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, and Ana Corita, Ronaldo Manoreña, Paterno Belciña Jr., Josepos, Peregrino, Amy, Dioscoro, Zinaida, and Candelaria, Daniel, Eva, Rolando Sr. and Jr., Maria, Faustino, Crisanta, Pedro, Nicolasa, Orlando, Carlos, Emiliano Jr., Catalino, Anisita, Meridon, Bibi Boy, Felipe Laurente Sr., Florante Laurente, Pia Ubas, Jesus Filosofo, Joy Filosofo, Saturnina Corbita, Gina Paridis, Grace Jean Laurente, Pacencia Laurente, Gina, Joy, Boy, Justin Paul, Hostino, Paulino Jr. and Sr., Soledad, Yulehio, Rinaldo, Nicolasa, Nisitos M. Beltran, and Percival M. Beltran, Fausto Irmac, Anselma Irmac,
Gerardo Irmac, Braulio Ponce, Rosito Ponce, Romeo Pedrusa, Clem Andreos Lienos, Dennis Cañiti, Agnes Nieves, Bernardino Lim Sr., Camilo Hacosalim, Judito Hacosalim, Nulan Tapalis, Agustina Leria, and Satorinas Leria. Juducia Dado, Placido, Hugo, Donato, Alibel, Severiano, Feliza, Victorino, Miguila, Vicente Jr., Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Glina, Julius, Francisco, Rosila, Basilisa, Placido, Alberto Cabusas, Brittany Jane Cabusas, Eugene Cabusas, Silveria Cabusas, Vladimir Galan, Jethro, Erinieta, Macario, Policarpa, Justina, Hanibar, Gideon, Alexander, Senior, Primitivo, Urbana, Calixto, Samuel, Amancio, Erma Grace, Generoso, Lodi, Ramel, Archel, Glowin, Elinita B. Hompres, Anisita, Antonio Senior and Jr., Ricardo, Gerardo, Lucia, Binancio Senior, Enriquito, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Godofredo, Anjoscuro, Kapangpangan, Juana Aniofronia, Kapangpangan, Vicente and Concepcion, Mangitnit, Pantaleon and Celerina, Mangitnit, Antonio Oy, Josepos, Boyce, Esther, William, Dewi, Nanding, Lourdes, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Gabino Jr. and Sr., Maria, Iling, Julian, Rosa, Suetonio, Renato, Bergie, Dolores, Flaviano, Maxima, Ising, Isang, Susay, Angging, Rodi, Conching, Felix, Sutira, Pedro Sr., Hazel, Dennis, Paterno, Dulce, Jovito Sr. and Jr., Pilar, Bernardo, Azucena, Gloria, Wanda, Isila, Felipe Sr. and Jr., Eleuteria, Emiciano, Florendo, Federico, Renato, Pedro, Maria Idna Castro, Mariano K., Dr. Ramon Arcinas, Judge Lee, Lucio Bongtan Jr., Serapia Oy, Juana Enriquez, Angelis Atilano, Luis Biloso, Chudora and Gabino Ravena, Jose Rizalina, Banji, Manuel Temistocles, Nenfa Hernandez, Robin, and Tonit. Chandra, Elmer, Bob, Obit, Benjamin Sr. and Jr., Lydia, Cesar, Lorito, Ronald, Ricardo, Lita, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Noemi, Ropino, Raimunda, Ireneo Jr. and Sr., Timoteo, Bernardo, Isabel, Manuel, Hermenegilda, Bernardita, Junicio Mendoza, Corazon Calvo, Alex Murakami, Estrelleta Maquinano, Jose Jesusa, Ingrid Vidal Seipert, and Flor de Liza, Lolita Sembrano, Nelma Silma, Alex Migalios, Merly, Liman Jr., Norma Robustiano, Ismaila Margarita Rosendo, Matilde Vicente Rosalia, Romicart Rosalinda, Violita Basilia Pelogio, Margarita Felicida, Manuel Apolonia Celestino, Flaviano Gregorio Milicio Ingracia, Prima Severa Maria Aquiliana, Cherilyn Wilfrido Bonifacio, Alejandra Domingo Victoria Felicissimo, Corazon Evangeline Maria Antipolo, Roel Gabriel Anastasia, Francisco Basilio Marcelino, Guillerma S. Nieves, Pedro Sr., Asuncion Leoncio, Teotimo Sr., Eusebia Martin Francisca, Nicasio Clemente Bilda Jr., Consolacion Midalla, Russell Midalla, Mendador Ricardo Rebeca Damiana, Numeriano Sr., Edison Sabredo, Francisco Pino, Gregorio Baja, Yofrisima Reyes, Rosita Mogot, Maria Elias Sr., Magdalena, Maria Disi, Romeo Condrada, Agustin Jr., Leonido, Gabriel Alan, and Romualdo, Modista, Johnny Dohila, Maria Lini, Benita, Emiliano, Jesus, Kisaot, Lilibet, Sheila May, Crispina, Franklin, Priscilla,
Herbert, Janisa, Magdalena, Alberta and Lolita, Felipa, Vicente, Francisco, Susima, Seferino, Vicinta, Elena, Marcelino, Alvin, Juana, Nila, Nita, William, Joseph, Clotelde, Alejandro, Ray, Henry, Siling, Simu, Abet, Beron, Otik, Biring, Susan, Nardo, Sami, Tatay, Binot, Dominga, Kulana, Juan, Bari, Bibi, Susan, Lemyo, Larry, Austin, Mongkoy, Jemboy, Joliet, Coluna, Mila, Ray, Tiding, Alex, Siling, Simo, Tiding, Alex, Henry, Esedro, Jose Bertumin, LB Bulay, Veronico, Teodolo, Celestino, Becinta, Jose, Rutgardo, Jerry, Nick, Sining, Lily, Lucio, Iris, Kilin, Bagyo, Primitivo, Jobert, Patricia, Catalino, Marilyn, Candido, Norberto, Gloria, Gabinete, Casiano, Celsa, Abayap, Armando Fortos, Concepcion Manoriña, Wilfredo, and Romeo. Manolito, Nicanor, Cornelia, Rinaldo, Seperina, Ben, Andres, Tiburcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Susan, Hinika, Belinda, Carlito, and Jesus Puentes. Pio, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Renato, and Julina Otara. Simon and Maria Faye Centillas, Concepcion, Bernadette, Marcos, Ricarte, Flaviano, Connie, Leonides, Jeronimo and Lydia Destoa, Baldomero Jr. and Sr., Antonio Oligario Sr., Vector Romero, Raul Nicanor, Ernesto Pasita, Julieta, Rosa Adoracion, Magdaleno, Erlinda Hospicio Sr. and Jr., Demetrio Sr., Bandilla, Edelberto, Amado, Ricarda, Hanili, Presentacion, Miguel, Jose Sr. and Jr., Marcelo, Dolores, Lorito, Crescenciano, Nicanora, Leon, Arthur, Connie, Augusto, Cesar, Wilhelm, William, Alexander, Peter, Saldi, Gloria, Silsa, Chawa, Bernadette, Marcos, Patricia, Romeo, and Ernesto. Mercedes and Eligios, Julie, Roli, and Marciana, Benita, Beatriz, Angel, Rolando, Asuncion, Fernando, Antonio, Benigna, Eliseo, Amada, Telma, Wilfrida, Saturnina, Emerenciana, Carolina, Rodolfo, Sayong, Filipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus, Eduardo, Rofo Sr. and Jr., Adila Perez, Enidic Bungon, Doroteo Naqua, Prudencia Avellanosa, Simplicio Avellanosa, Domingo Soler, and Nathaniel Avellanosa. Death anniversary of Cristiana Renes. First day novena of Ricardo Gatso Sr. Birthday of the late Francis Iray. Death anniversary of Celerina Ruiz, Clemente Bilda Sr., and Anatolio C. Pacanya. First death anniversary of Paul Anwar Bellarial. 40 days of the late Macario B. Lumod. Seventh day novena for the first death anniversary of Fortunata Cañazares de la Peña. Fifth day novena for the death anniversary of Dario Navaja. 16th death anniversary of Rizal Jose. All the Salesian priests, brothers, FME sisters, volunteers, cooperators, past pupils, benefactors, all deceased Pilmosa guards, staff, and clients, and all souls in purgatory, especially the forgotten ones and those who died of COVID-19.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Mana ang usab kanimo. Maigsoon maginulsol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among magbubuhat ug mag-aagat, himua nga mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing ug nga makadangat kami sa imong pasaylo dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo, kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat, nga hinungdanon kaayo, ug kini mao nga si Kristo namatay, alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya, ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan, ug nga nagpakita siya kang Pedro, ug unya sa napulog duha ka mga apostoles. Unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod, ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles, ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako, bisan tuod nataw ako sa talagsaong paagi, kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles. Dili gani ako angay tawgog apostol, kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios,
ako nahimong mao ako karon, ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw akong naghago kaysa ubang mga apostoles, bisan tuod dili kini bunga sa akong pagpaningkamot, kundili sa grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod nako. Busa dili hinungdanon kung kini gikan ba kanako o kanila, kundili nga kini mao ang among giwali ug inyong gituohan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo. Ang atong tubag, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Tanan, Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. ang tuong kamot sa Ginoo gibayaw, ang tuong kamot sa Ginoo mibakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundili mabuhi, ug isangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Tanan, Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. ikaw ang akong Dios, ug nagapasalamat ako kanimo. O Dios ko, gibayaw ko ikaw. Nagapasalamat ako kanimo, tungod kay gipatalinghugan mo ako, ug ikaw ang nagluwas kanako. Tanan, Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Palihog manindog alang sa santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya may usa ka Pariseo nga midapit kang Hesus sa pagpangaon. Busa miadto si Hesus sa balay sa Pariseo ug nakigsalo kaniya. Niadtong lungsura may usa ka babae nga daotag kinabuhi. Sa iyang pagkadungog nga si Jesus nagkaon dito sa balay sa Pariseo, miadto siya dala ang usa ka tibod nga alabastro nga puno sa pahumot. Samtang diha siya sa luyo ni Jesus dapit sa tiilan, mihilak siya ug nahumod sa iyang mga luha ang mga tiil ni Jesus. Unya gipahira niya sa iyang buhok ang mga tiil ni Jesus ug gihagkan ug gibubuan sa pahumot. Sa pagkakita niini sa Pariseo nga nagdapit kang Jesus, mingon siya sa iyang kaugalingon, kun kining tawhana tinuod pa nga propeta, makailaon ta siya kun kinsa kining babay nga mihikap kaniya, ug unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Apan miingon si Jesus kaniya, Simon, aduna ko'y isulti kanimo. Si Simon mitubag, sige magtutudlo, sultihi ako. May duha ka tawo nga nakautang sa usa ka tigpahulam og kwarta, mingon si Jesus. Ang usa nakautang og 500 ka denaryo ug ang usa 50. Apan kay silang duha dili man makabayad, ipapas na lamang ang ilang utang. Karon, kinsa man sa duha ang labaw nga mahigugma sa nagpahulam kanila? Sa akong hunahuna, mitubag si Simon
kadtong dakog utang. Husto ang imong tubag, matud ni Jesus. Unya milingi siya sa babay ug miingon kang Simon, nakita mo ba kining babay? Mianhi ako sa inyo ug wala mo ako hatagig tubig aron ihugas sa ako mga tiil. Apan gihugasan niya ang akong mga tiil sa iyang mga luha ug gipahiran sa iyang buhok. Wala mo ako hagki sa imong pagdawat kanako, apan nagpunay siyag halok sa akong mga tiil sukad sa akong pag-abot. Wala mo hisuiglana ang akong ulo, apan iyang giagwahan ang akong mga tiil. Busa sultihan ko ikaw nga ang dakong gugma nga iyang gipakita nagmatuod nga gipasaylo na ang daghan niyang mga sala. Kinsa katong gipasaylo sa jutay mga sala nagpakita og jutay lamang nga paghigugma. Unya giingnan ni Jesus ang babae, gipasaylo na ang imong mga sala. Ug ang uban nga didto sa kan-anan miingon sa ilang kaugalingon, kinsa ba kining tawhana nga nagpasaylog mga sala? Apan miingon si Jesus sa babay, ang imong pagtuo nagluwas kanimo, pauli nga malinawon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. May gabi kanyong tanan, Maayong gabi. mga kaigsunan, makahatag ba natog kalipay kining manaway tas uban? Makahatag ba natog satisfaction kaning ubos ang atong pagtan-aw nila? Kaning i-separate nato ang atong kaugalingon kay lagi mas maayo ta. Somehow, for many of us, murag nahimo na ning part sa atong sistema, kining pagpataas sa atong kaugalingon o kining ubos nga pagtan-aw sa uban. Yes, right there at that moment, whenever we belittle others, siguro maka-feel tag gamay nga initial nga satisfaction. Siguro murag mapataas nato ang atong kaugalingon. And yet by experience, sayod ta nga dali ra kaayo mahanaw. Ug ang maong satisfaction mapulihan dayon ug kahawang nga dili nato ma-explain pag-ayo. Ang Pariseo sa atong ebanghelyo nag-ingon, kun kining tawhana tinuod pa nga propeta, makaila unta siya kung kinsa kining babay nga mihikap kaniya ug kung unsa kadautan ang iyang kinabuhi. Ubos kayong iyang pagtan-aw sa babay. Nagtuo siya nga tungod kay Pariseo siya, kay lagi kuno nagsunod siya sa mga balaod sa Dios, mas maayo na siya sa babay. And perhaps sa iyang pagsunod sa mga balaod sa Dios, sa mga balaod ni Moises, sakto siya. Ug certainly, doon na sa diyo'y mga sala nga nabuhat ang babay, which is the reason why gipasaylo siya ni Jesus sa katapusang bahin sa Ebanghelyo. And in fact, it is also mentioned in the Gospel nga siya usa ka makasasala. And yet sa iyang pagsaway, kitong Pariseo, sa iyang pagsaway o pagtamay sa babay, siya napahilayo na hinuon sa gingharian sa Dios. Tungod kay ang gingharian sa Dios, walay luna sa mga tao nga mapahitason, sa mga tao nga hipokrito. Silang duha sa babay na kinahanglan sa tabang sa Ginoo. Busa ang Pariseo, walay katungod nga mutamay sa iyang isigkatawo. Mga kaigsuonan, naiuban nato nga makasimba lang ganita ginagmay, makaampo lang gani ginagmay, makatabang lang gani ginagmay, kusog na kaayo ta mamantay sa uban. Kusog na kaayo manaway sa uban. Ang uban, mo post dayon sa social media, for example sa Facebook, mo post dayon og mga butang nga nagkondenar sa mga binuhatan sa uban. Magsige na lang og panaway sa atong isig katawo. Mangutana ta, mao ba day unta ni resulta sa atong pagduol sa Ginoo?
ang mahimot ang mapahitason o garbuso to the point nga malimta na nato nga kita mga makasasala usab. Mao ba ini ang attitude ni Kristo nga atong gisunod. Makaigsunan ang atong pag-ampo unta magdala nato dili lang sa Ginoo kundi hasta usab sa atong isig katawo. Nagyud angay ning duha. Di gyud ni sila angay buwagon ang Ginoo ug isig katawo nato. Kay bisag unsa pa natog ampo, bisag unsa pa natog simba, bisag unsa pa natog rosaryo, kung kita nagmahukmanon sa tong isig katawo, kita halayo usab sa Dios. Amen. Palihog manindong. Diha sa Dios anaa ang pagpasaylo ug ang paghigugma, busa mapaubsanon kitang mudangop kaniya ug mutuwaw kita sa pag-ingon, Amahan dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa mga obispo ug mga kaparian sa tibuok kalibutan, nga puno sa kaisog, magdani sila sa tanan, nga nanginahanglan sa pagtuo, nga ilang gihuptan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, ilabi na ni adtong mga nagkabingkil, nga ang espiritu sa kalinaw ug gugma maoy mapatigbabaw, aron magkahiusa sila sa pagpangalagad sa katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga masakiton, nga nataptan ining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga mihalina nga ang nabanhawng Kristo, magdala kanila ngadto sa walay katapusang kalipay sa langit, mga muyo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Amahan nga mahigugmaon sa tanan, paminawa ang mga pangamuyo ug pag-ampo sa imong katawhan. Nangamuyo kami nga idangat na kanamo ang among gipangayo, aron kini among ikapaambit ngadto sa uban. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa paghalad. Palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron nangako gayon sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, patalinghugi ang mga pag-ampo sa imong katawhan ug dawata ang among mga halad, ang among tagsa-tagsa nga pagsimba dinhi magdala unta og kaluwasan alang sa tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay, makagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa katarungan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Paliho manluhod. Santos gyud ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mo Espiritu aron pagsantos sini mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-ong tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug malagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis, among Papa, ni Jose, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Mariang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos na natuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Paliho manindog. Karon magampo kita sa samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ang kalanon na mo sa matagalaw, ihatag ka na mo karong adlaw, upasay mo ang kami sa among malasala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, kung dili mo kami intuyan sa mga panulay. Kinunuan luwas sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang tingharian, ang damog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Palihog manluhod. Hinimong Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo, Amen. Sa panahon sa pagpangalawat, aron sa pagtuman sa physical distancing, himuon ang pagkalawat by rows or by pews. Paabuton nato ang mga asterit sa pagpahibaw sa inyong turno. Sila maghatag og instructions kung asa mo barog ug asa mo agi balik sa lingkuranan. Tan-awa ang mga yellow marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Kini ang akong dugo.
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, ang Eukaristiya nga imong gihatag kanamo, mag-agak unta sa amo mga hunahuna ug mga buhat. Ang imong espiritu magtultul unta kanamo diha sa dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manluhod. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, health of the sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Rock. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manglingkod. Aron sa pagtuman sa physical distancing sa atong pag-uli. Aduna kitay duha ka gates alang sa pagpanggawas. Ang naglingkod sa wala mugawas sa wala nga gate. Ang naglingkod sa tuo mugawas sa tuo nga gate. Human sa katapusang panalangin, magpabiling manlingkod ug sunda ang mga instructions sa mga asirits. Tanawa ang mga red marking sa sahog alang sa inyong guide. Salamat sa inyong kooperasyon. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo Maanaa usab kanim. ug manalangin kaninyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.